may adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuwa Didi ug uban sa mga kaugbungan sa mga kaprayan sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini ang inyong amigo higala Father MJ Samonte. Paghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa kinapulog-tulog nga Domingo sa ordinaryong panahon. Hulyo 2026. Ang ebanghelyo na itong pagabasahon ng pamalandungan karon atong pagkakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya ug may usa ka paralitiko nga nakigda sa duyan kag gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus sa kadako sa ilang pagsalig ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw kahadlok o gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka mga magtutudlo nga sa balaod nga miingon, nagpasipala sa Dios kining tawhana. Nasayod si Jesus sa ilang ginuhuna nga giingon siya, "Anong nagununa man kamo nga nianang mga unahunang dautan? Hain may sayon nga pag-ingon nga gipasaylo na ang imong mga sala o pag-ingon ba nga bangon ug lakat aron ipakita ko kaninyo ng anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa mingon siya sa paralitiko, "Bangon, dada ang imong gihigaan ug pauli sa inyo." Og mibangon ang paralitiko ug mipauli sa pagkakita sa mga tao nini nang hadlok sila, gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya nining gahuma ngadto sa mga tao. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ako ang pagtimbaya sa tanan ng mga kaigsuonan sa Archdiocese sa Osamis nga karon na gyud magsugod ang pagpangabot ng atong mga kabispuhan na gikan sa mga nagkalain-laing mga lugar ug dioceses sa tibok simbahan sa Pilipinas. So, ang CBCP plenary sa atong ikaw 132 nga kasaulugan nila sa ilahang panagtapok dayon uban sa ilahang pagpamalandong, pagampo, pagretreat nga we are much privileged diri sa Archdiocese sa Osamis na kita ang nahimong lugar na kita ang nahimo nga nagmindawat sa maong talagsaon o dili basta-basta nga panagtapok o panagtagbo sa mga kabismuhan sa tibok simbahan sa lokal diri sa Archdiocese sa Osamis. So, isip mga pare, laiko, mga relihiyoso, mga nagpaluyo sa maong pagpangandam, excited kita na atong ihatag atong pinaka the best, no? Mao gani karon lang ako nga kagabi mag-ulang ginan mo na bitaw na feel bitaw gyud ang excitement ang mga pipila ka mga choir kadlaw na naman nag-practice dayon ang pagpanaod sa mga tent, mga father detach sa mga pagpangandam, then apoy mga ginagmay kakulian, amo ang generator diri sa katedral. Naguba po imbis nga aron ta kanang naantay ka ng dagkong event. Wala na po yung mga sungug-sungug po yung nanigid, no? But anyway, so we always rely and dependent sa kabubuton sa Dios. Basta gibuhat na to ang part. We give our best and God will take care of the rest. So, welcome bishops, archbishops, cardinals, and our apostolic nuncio to the local church of Archdiocese of Osamis. Daghang salamat sa inyong kagayunan nga diri kamo nga mo hatag sa inyong pagpamalandong o sa inyong panagtapok isip mga kaobispo na dako kay ni kadasig namo, dako kay ni o ganang hatag inspirasyon namo nga in one way or the other nga bisan pa sa kasimple o sayano sa maong lugar misalig kamo nga kami makahimo sa maong talagsaon o dili basta-basta na event sa inyong panagtapok isip mga obispo sa tibok simbahan sa Pilipinas. So, as a representative sa matag dioceses, mga obispo, hinaot pa unta, enjoy kamo diri sa
sa Misamis Occidental o unsa man ang inyong madangatan inyong hantang maghatag unta kini og kanang dakong impact namong mga tao o mga kaparian diri nga kami nakasinati og mga shepherds, no, nga nagkadaiya po og mga karisma, talento o kakayahan nga ma-feel bitaw namo nga sa inyong pagbiya ni pohon nga bisan pa man og igo lang mo ming labay pero dako kay nag-impact sa katawhan sa Dios tungod kay malipayon man sila kaming tanan nga nagsudong sa inyong buhing presensya dinhi sa simbahan sa Osanes. Akong pagtimbaya usab sa tanan natong mga kaigsunan nga nag-birthday karong bulan sa Hulyo. Ako isip as one of my birth month man ang July. So, I humbly beg you, my dear brothers and sisters in Christ, as I celebrate my birthday this coming July 12, no, nga mag 38 years old na inyong amigo Higala, nga, alam itong, we remain humble, meek, kind, and always learn to persevere and endure sa ngalan ug tungod ug alang sa atong Ginoo kamoy nagtawag ug moy nagpaambit sa bukasyon sa pagkapari diri kadako. So na ito ang tanong na taga-antag may panglawas, long life, tilayon kita sa mga sakit-sakit, o at tabakan na sa Ginoong to have an perseverance and endurance at magpadayon nato sa pag-respond nato sa itong mga health concern, pagpasingot, exercise, limit sa kaon, ana. Di ba siguro nato yun nga goal ang mabalik ko itong lawas o kinabuhi itong mga gagmay pata pero ang importante nga naay pagpaningkamot, no, sa ato ang magkadugay aning kalibutan na magkatigulang ta ang wisdom, ang knowledge pod nato ikapaambit kadto sa katawhan sa Dios mas mulawom magyud ta og mas mahimong mahimdanon ang ato ang kinabuhi tungod kita kanunay man nagpalaban sa Ginoo. Ato ebanghelyo karon nindot kay nagpinumdum kanato nga si Jesus sa usa ka sakayan mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya nga may usa ka paralitiko nga nakigda sa duyan ug gihatod siya sa pipila ka mga tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus usa ka dako ilang pagsalig ug mingon siya sa paralitiko, ayaw ka hadlok kay masaylo na ang imong mga sala. Mga igsoon, gipakita ni Jesus kanato that he is not only a merely human being. He has the right power and authority nga siya mismo ang pinadala sa Amahan. Mas maayo po niyo usahay gud na establish gud nato ang atong power and authority sa usa ka butang, usa ka tawo, usa ka komunidad. Aron sa ingon, kung klaro nila kung kinsa o unsa ta, we gain respect, we gain good reputation. If we have gain respect and good reputation, we can use this to as one of our social capital diha sa pag-involve diha sa katilingban. Kung ikaw magud na kay mga koneksyon, na kay mga kaila, dayon bisan pa og magkahiun sa ang posibleng dangatan nimo, na kay madaganan. So matawag nimo ni siya nga dili basta-basta nga mga pangitabo sa kinabuhi nato kay tungod nahitabo ni siya tungod kay ato mang gitugutan nga mahitabo. Mga igsoon, ang paralitiko sa ato ang ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato nga dili niya mabuhat ang kaaliman kung siya lang, kundi nangandoy siya sa paghikap o pagduaw ni Jesus inubanan sa iyahang mga friends, sa iyahang mga higala nga mo joy nagpunong kaniya sa panahon mo man siya nga nagsakit, no, kanang bitong mga tao bitaw nga inanay bitaw, no, kaning sa paralitiko nga kanang bitong mga tao nga nagpalibot sa iyaha nga mao bitaw gyud ning uban kaniya, wag gyud siya gipasagdaan ba, kanang bitong talagsaon na bigyan nato ni makita sa tong ginabuhi bitaw gyud ay kana bitong dili bitaw ipabati sa imuha nga you are liability, dili bitaw ipabati sa mga tawo nagmahal nimo nga wala kay nahot, wala kay nabuhat tungod sa imuhang disability. But this paralytic person in our gospel today, a simple reminder nga naagbiday tao nga andam nga mudawat o magmahal ka nato, kaya gitawag kahit sino ka man.
Importante na siya maigsoon sa tuwang kinabuhi. Nga naabit tayo usa ka tawo nga makaingon ka nga the totality of sa imong pagkaikaw gidawat ka o sa totality sa imong pagkaikaw you are free to show any judgment. Importante maguli siya nga gidawat ka sa imong pagkaikaw dili lang sa pipila ka mga senaryo ang pagdawat kanimo kundi yung tinunay gyud nga pagdawat na ikaw gimahal nila. Ug mo ni mo hitabo sa ko nga sa iyang pagka-paralyze siguro daghan siyang mga higala nga nahimamat along the way wala siya gipasagdaan kay nasayod sila usap po'y kanang pagbati sa usa ka tawo nga naay disability. Mao na nga i-question pa yun na si Jesus kay di consider as kanang naa kay kaaliman because of sin tungod sa mga unrepented sin nagtuo sila na kana bitawng mga sala bitaw nga wala nimo na kumpisal wala nimo na napakay pasaylo mo ni hinungdan nga kaning naa kay mga balatian ug naa kay mga suliran sa kinabuhi para nako bitaw no which is true kay tungod kay naagi po yung mga panahon yun sa itong kinabuhi yun nga kanang itong dili naka mag-effort pa nga makapangay pasaylo mga pa sa kumpisalanan just to confess your sins because you believe nga enough na to nga ikaw pasaylo na sa Ginoo. No, ang kita mismo ang Diyos mismo mo'y kanang bitaw nagpahinumdum ka nato nga despite sa atong pagkamakasasala kita gyud ay andam na gimahal og pagadawaton kaniya. Pero ako man siyang gisulti sa inyong mga igsoon. Kay kana bitong bisan pa og unsa ang issue na gilabay kang Hesus ngadto kaniya bisan pag unsa ka lisod ang iyang dangatan ngano man gi-question ang iyang kredibilidad, gi-question ang reputasyon o daghang gi-question para kaniya. Pero simple rin kayo no paggamit ng kaning same otoridad na itong nahulman gikan niya ni Pedro nga isip usa sa mga pillar sa simbahan nga kana bitawng kita na ning kamot ta nga sa ato ang pagbinuotan aning kinabuya sa ato ang pag-adlaw-adlaw nato nga kinabuhi nga giya o subay sa kabubuton sa Dios ano na yung mga panahon gid nga masipyat kita ano na bitaw po yung mga panahon nga kita murag mawala sa passing mawala pud sa kumpas sa kinabuhi tungod kay gitugutan man nato nga ang demonyo mao mo control and overgovern nato mga igsoon please mintras buhi pa ta mintras naapatay kanang chance nga magbago buhaton na nato kay basta dili ito sama ta sa politiko sa itong ebanghelyo karon ninagid siya mga higala nga maogyoy nag-endorse kaniya ug maogyoy nagpaduol kaniya nga sa mga panahon nga siya nagsakit sa katapusan nindot kay ang pinumdum sa itong ebanghelyo karon mga igsuon kay wala sila katuo nga kaning Jesus na ilang giban-uban may kapasidad nga mapasaylo which is only reserved for God reserved for our Redeemer, Lord Jesus Christ. So, wala sila nagtuo na kanina bitang inani na mga panghitabo sa atong kinabuhi, dako kanina siya o ganang idulhin siya kung kita ipasaylo sa Diyos, bisan pa man pinaagi niya sa iyang mga tinugyanan, madre, whatever. Kaya nga naman, pinaagi niya ni mga igsoon, kita pinumduman, yet we are belong to each other. Ikaw anak sa Diyos, ako anak sa Diyos, kitang tanan mga anak sa Diyos. Sa to pangano mag-away man ta kung kita mga anak sa Diyos. So kada siguro no, mo ni bantayan nanto mga igsoon. Na dili ta makaon sa to ang envy, dili ta makaon sa to ang magkasinahon o labaw sa tanan dili ta marasina sa to ang pagkuan. Grabe tawag natin mga pag-ambisyosa, pag-ambisyoso ang kinabuya. Kung mao na naabot sa uban, ato silang suportaran. Kung mao man na naabot sa uban, ato silang lipayon. Kung nabaw sa tanan, kita na nga musab sa unsa man po ang posibleng dangatan nato kung kita mubiya na po ang kalibutan lang.
Sa katapusan mga igsoon, kining tanan nato ang giingon diri karon og mibangon ang paralitiko og mipauli sa pagmakita ni sa tawo niini nanghadlok sila og gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag nining gahom ngadto sa tawo. So bisan pag i-question na si Jesus tungod sa ng effort tungod sa iyahang pagmando ang itong mga tawhana kanina sa kung sa ang posibleng sulod sa maong kuan karami taong ipinumduman ta ba nga kani sa tuang pag adlaw-adlaw na to nga pagkinabuhi ang kalibutan na di gyud ta kumpiyansa, di gyud ta magpasaya-saya kay ang demonyo kanunay gyud naglibot-libot para pagatintanon ta aron mapukan ta og usahay mo hinungdan nga kita mawalan og ganang gana sa kinabuhi. Muna nga kita isip mga tao mga Katoliko naningkamot sa pagbinutan o pagtinarong dala o sa angay dalon o buhata o sa angay buhaton aron kung unsa man nung mga butang nga ikaw na nakipag-uban lang sa katawhan na without any sureness and kanang kuan katawturan mao na nga kailangan gid pod na kailangan tong chance sa uban. So mga igsoon, kini tanan ato nadunggan, ato ang angay kini ihalad kadto sa Ginoo kay kini usaman ka dako nga pagpahinumdom kinato nga kita usab mga nahimong mga adopted sons and daughter of God. Mga igsoon, as we call sa ato ang pag-culminate na to itong mga miyaging adlaw no sa Father's Day karon pagsugod na po sa mga pipila ka mga activities sa eskwelahan mantog nga wala man ta siguro sa eskwelahan karon we humbly beg and request sa ato ang mga bisita ng mga artist nga as soon as possible kung sa mura sa bugikan suti lang mi dire sa kuan opisina o mga igsoon kanang kita gipinumduman usab nga sa ato ang pagpamalandong nato na atong adlaw na Huwebes kita gipinumduman nga sa ato ang pagka maayong tao sa ato ang pagka intelihente mahimo lamang kini nga karami taong tinuod kung kita mismo nakasinati niini kung kita mismo nakakaingon nga kaning gipangbuhat ng mga maayo og tarong sa mga tawo nagpalibot nato walay halong pamulitika kay usahay man gud manggawas man gud noon ang mga grabe taong more on ka ng pagpangayo which is buhat man taana nga kita na nagkamot man usab sa pagtinarong so hinaut pa unta nga questionon man ang ato ang pagbag-o sa kinabuhi pero kita na sayod nga sama sa kabuhing karnero nga naningkamot kaniyang mga tupa kaniyang mga karnero sa pag-uli nila sa ilahang gangaan si Ate Mary o sa ato ang mga adlaw-adlaw na itong mga gipangbuhaton nga kita na nangandoy usab o ganang nindot na kuan ba ugma sa to ang mga tao no ngano man na ako nisulti mga igsoon kay usahay man gud sa atong kinabuhi man gud na ning kinabuhi marami taong imuhang mga good deeds imuhang mga nindot nga lakang usahay questionon ba mo mga nindot dito nga mga plano sa kinabuhi usahay mahimo siyang questionable imbisin ta nga you have good intention in doing it mura noog ganang kaduduha-duhaan ka sa imuhang mga gipangbuhat na maayo mao na nga padayon lang na even Jesus Christ himself was being questioned and mocked sa iyahang mga authority na gipang pangbungat that he is the son of the Messiah, he is the son of God, he is the Savior, he and the Father is one. Ito. So we have to accept the fact na inana yun ay ang kinabuhi no na isog kinito i-prove na kita na ningkamot sa pagbinutan kung dili naman yun sa istorya kung dili makita at dili makita po dahil sa buhat
Mga igsoon, din lang ko kutob, ayaw kang kalimot ang pulong sa Dios, angay gayon nga pamation o pamalandungan o pag-abot sa panahon nga kita nagtanom og kahoy, dili kini mamalhan kay ang tubig kanunay mga naghatag og pagkaon og naghatag og inimnon sa maong tanom. Mga igsoon ug manawsab uban sa pangama sa tumahal nga birhen nga atong gitawag dinhi sa misamisnon ang birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So, once again, ingat, God bless kanatong tanan.